patay ang 15 anyos nga lalaki. Human gilangoy ang usa ka floating cottage nga pipila ka metros ang gilayon gikan sa baybay sa usa ka beach resort sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Ani ang report. Makita kining pipila ka responder samtang ginaluwas ang usa ka menor de edad nga lalaki sa usa ka balsa pipila ka metros ang gilayon gikan sa baybay sa usa ka beach resort sa Barangay Militar Tukuran, Zamboanga del Sur pasado alas 2 sa hapon adlawng Miyerkules. Samtang ginapadaplin sab ang balsa padulong sa baybay. Pag-abot sa daplin, gilayon kining gidala sa Rural Health Unit sa maong lugar apan gideklara na kining dead on arrival sa mga doktor. Nasayran nga ang maong 15 anyos nga biktima. Nalumos samtang ginalangoy ang usa ka floating cottage. Kauban sa biktima ang iyang mga higala o classmate. Nung nandun sila sa beach, nilangoy nila yung floating cottage, medyo malayo, tapos medyo malakas yung alon. So, dumating yung ibang kaibigan niya dun sa floating cottage, napansin nila na wala na yung biktima natin. So, nalunod na po. Ginaberipika pa sa PNP kung doon na basay giluwas ang mong biktima nga naglisod og langoy samtang nagpadulong sa mong floating cottage nga posibleng hinungdan sab sa pagkalumos niini. Tinitingnan din natin, sir, kung nakita niya na nahihirapan yung ibang kasama niya, tinulungan niya, tapos napagod. Ginasuwayan pa nga makuha ng pahayag ang kabanay sa mong biktima, lakip na ang tagdumala sa mong beach resort. Pahimangno sa PNP sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga menor de edad nga mga anak alang sa kaluwasan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.